Okay, once again, mayong udto ko na itong tanan. Salamat sa Ginoo sa mga mensahe atong dungog karong takna sa kautuhon. No? So, mga kaigsunan, ang pinaka-essence diana is kinahanglan nga mopadayon kita og sa ato ang pagpangalaga dahil sa atong Dios. Because ibutang sa 2 Timothy chapter 3 verse 14, it says, apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. No, nakaila kita sa nagtudlo nato mga kaigsunan, lain kundi atong labaw nga manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Muna nga kinahanglan magpadayon kita sa atong pagtuo sa atong buhi nga Dios ug salamaton ta sa mga mensahe nga natong nadunggan karong takna sa kautuhon. So before ta mo-close mga higala, let us have our closing prayer. Napakadadoon ni Kuya Ninong Jun. Okay, mayong buntag sa matag Musa. No, Ginoo, ang Ginoo kung atong tagdon sa atong kinabuhi, magpadayon niya siya mo uban kanato. Kaingon siya, call unto me and I will answer thee. I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Tigalan, dili na ni basta-basta, dili tiyaw-tiyaw ni. Musa nga, sugdan na nato, igsoon sa pag-ila sa Ginoo nga siya lang makahatag kaluwasan nato. So magpray ta, Amahan nga makagagahom sa tanan. O Lord God, ilingkak na sa kabuntagon, buntag paman Ginoo. O Lord God, kung ginaduol kini kanimo ang tanan nga mga pulong nga na isulti, nadunggan sa mga kahigalaan Ginoo. Lord, akong pangayo nga isilsil o ipasulod sa ilang mga kasing-kasing. O Lord, akong pangayo nga ihatag kanila o pagbuhat. Buhatan nila kini sa ilang mga nadunggan na mga pulong ninyo. Salamat Panginoon, na kay kaluoy ka na mo, na kay presensya ka na mo kanunay. So salamat Lord, wala kami mahimong Ginoo kung wala ikaw. Usa ang tanan, sulod God, ay ikaw ang among gituuhan, gisaligan sa tanan nga among kinabuhi, sulod God. Sa dihang na kami trouble sa among kinabuhi, na kami kinanglanon sa among kinabuhi, Lord, ikaw ang makapubait niya anak. Salamat Lord God, binigtap na tanan nga naa diri sa palibot ng terminal. Lord God, mga negosyante, mga tricycle driver, mga pasahero, mga Lord, tanan Ginoo, mga drivers, Lord God, sa mga bus, mga van, Lord God, i-safety mo sila Ginoo kung asa ang destinasyon nila karon. O Lord God, ikaw ang manalipod kanila. I-safety mo sila Ginoo, limpyoy ang dalan, ang agianan nila. Ayaw itukod Ginoo nga mahimong luya ang driver namo Ginoo nga mo hatag og safety, O Lord God. O ayaw tukod Ginoo nga ang among patulungan, O Lord God, ilayo kami sa disgrasya. Salamat Lord, o kiningtak na sa kabuntagon akong ginadol muli sa imo ang imong grasya kaluoy, maangkunan namo sa tibok kinabuhi namo. Ginoo, ang pulong nimo na sulti na Ginoo, o uta kiningtak na sa kabuntagon Ginoo, ikaw o Lord God maghari sa matag usa. Asa nga nakadungog o sa dili nagpakabungol Ginoo, ikaw ra gyapon Ginoo muhatag kanila og panahon aron makapaminaw sa imong mga pulong. Thank you Lord. Dalaygon ka, pasalamatan ka Ginoo. Og ang tanan Ginoo, ikaw ra ang makahatag sa among kinahanglanon. Kinsa pod ang walay kinahanglanon sa kinabuhi Ginoo, kundi kaming tanan Ginoo, dato man, pobre man, naaman sa bukid, mubo man siya, taas siya. O Lord God, na kami kinahanglanon. Ginoo, ikaw ang among kinahanglanon sa among kinabuhi. Salamat Lord,
sa imong gugma kaluoy kanamo nga walay paglubat. Ang among kinabuhi ang matag usa kanamo nga tao Ginoo na paglubat apan ikaw nagpadayon nga pure walay bahid nga dautan Ginoo. Salamat Lord. Kining na akong ginaduol kini kanimo. I-bless kini og tanan nga nakapaminaw. I-bless. Og thank you Lord. I-bless ang among pagpadayon sa among paglakaw, pagpadayon sa mga pag nagbaligya. O Lord God, ikaw mo safety kanila. Kung sa among pag-uli, Ginoo, ikaw ang mo o uban ka na mo hatag safety ka na mo Ginoo. Salamat Lord. Kini ang among pangayo Ginoo, ang tanan among isalig ug ang tanan among gituhan nga ikaw ra ang maka-provide niyan. Salamat Lord. Kini ang among kasing-kasing pagtuon kanimo in Jesus name. Amen.